Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Iyang natun ang memory card. Nya mga kanta dito nga sulod sa memory card. Iyang gihurot og kanta. Nakulbaan lagi ko ba ko. Basig maabot sa video ah. Tagamit itong mga skandal dito. Ha? Og sure. Nya. Asa man siya? Tara. Ladri be. Hello. Naunsa naman to ni siya. Tanawa na siya. Sa payuto. Bay, mingaw mo dyan kayo ron, bay. May pangduwa din batulata. Batulata? Kamu, bay? Ito sige na mo dyan batulata. Agad naman mo, boss. Kina, ikaw. Okay. Sige. Sige ta. Wow! Sige na niya, basta sige may kuyo. Oy, dali ko na takgo ka boss. Oy, takgo ka boss. Oy, ay sa mo magdaog. Sa kita duha. 4 3 2 Do. Okay, hago. Arungag duwa ah. Ready na ka? Ready na ka? Sige, tara. Lahat ay babanggain. A few moments later. Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain ng Moments later. Makabasa sa kunin mo bay. Hoy, nasay hago. Ika na say hago. Ikaw na sa yago, bay. Good luck. Makabasa sa kunin niyo. Moments later. More moments later. Bay, pwede ko ma-appeal niyo bay? Ibody ka. Saman bay. Ay, sige. Di na to pabawson. Oh, kana niya. Gay, apil na mo. Ali niyo. Sige, ali. Ali ba? Yes. Ka-apel na jud ko sa ilang batulata. Pero ikaw ang hago. Maujud. Hago ka. Okay, bay. Bagong Gay, inti. ali, bay. Ako yung hago. Oh, ikaw ang hago nga naman. Palag ka? Oh, ay sig palag. Ay jusig palag kitaghan mi oh. Kusarap ka. Di na to pabawson eh. Di gyud. Gay, tara. Kini gamitang lata. Kamay sa dano di mo sa takabaw saan eh. Palag ka. Di lagi. Maya sa dang latahay. Murag akong gugman niya. Gamay ra kaya samtang ako ah. Pero tidak ko ah. Later.
Later. Ako si mabuang eh. Di man pa boss. Kasa na ba ninyo eh? Ako naman yung labayan ni noon. Boy. Ato ni patagmon. Mangundang ka ninyo. Sige. Pero, ako yung unang mundang. Oh. Later. Boy. Bro, daghan gyud ka sa imong balay. Mundang na ko kay hapon na biya. Munda ka ba di ka? Pabawas na mo? Dako lang ulo mo, dako lang na mo. Kita na esquina mga kab. Una lagi kang buanga ka. Boy, Munda na ko ba? tawag ko sa manok. Boy, katikasan po ninyo ba? Parehara mo itong usabay. Itong lakaw nga to. Siya, bintang ka, katikasan nyo. Balik kami dirog mo, kipambunal naman doon. Boy, mundang lang ko ba? Tugay ko sa kanding deh. Si? Undang ka? What the f***? Ay, pakita na ko ugman daota ka. Kay, puspos, bali-bali ang kita liyog mo. Wala isang bayan kay magluto pag batikon. Dali bay. Ha? Muli ka? Nyari ko na pabasan? O sige bay, uli lang bay. Sugdan niyo muli, ay pakita og lima kadlaw. Kontrata na, kita ka. Silong kita no. Silong na importante priority mo diya. Aral lang ka. Bay, balik mo bay. Murab ka kung uyabing taon eh. Mamiyarag way nung dan. Later. Bay, bay, di mo maluoy bay na. Ato mo sa gibyaan, wag siya kabawas ba? Ano pabawasan to na to? Pabawasan boss. Ay po, balikan niyo. Ato pabalik ko. Bay, balik yung duwa bay. Ay bay, balik na duwa. Oh, para makabawasan siya ba? Ito. Ali bay. Sige bay, ali. Duwa tayo balik. Pero, ikaw gyapon ang hago. Wala akong pake. Sa ginawa ko doon, talagang proud ako pre. Later. In the void. Bay, di na ako bay, kapoy na kayo. Unya, undang dakil man ta. Dakil ka na mo. Eh, way sakit. Datagam ka, dako na naang mo. Sakit ba to? Muram siya. Guwapo. Sakitong gan. Sakit na ba ito mo, Francine? Ako gay makabawas yung buhakat. Puspos gini kanya. Gay. Sakit ba to Junpil? Isog wa, isog ko, isog. Pa mo sa kisaan ninyo. Stay ba ninyo? Tatay lo niya sa buwang. Istorya ka tong karos. Oh, misteriya ka. Action. Ini gamitang gat. Ay, katawa, oy. Mas katawa si mo no? Siya. Action. Palag ka. Tilag. Atay, punyo ba yung mundang ka ba eh? Kasan mo, dako lang naong mo. Puspos, bali-bali ang kitang liyog ni mo. Naong din. Dali sa bay. Ha? Muli ka? Hindi ko na pabasan? O sige bay, uli lang bay. Sugtan niyo muli, bro. Ay pakita og lima kadlaw, kontrata na, pakita ka. Silong itang naong. Importante priority. Importante priority. Silong na importante priority ni mo diya. Nasa ko na. Kamu doon, camera action. Masa kato sa kita ka. Sakit. 4, 3, 2, and action. Sige, play. Yan na ba? Alag tabunin na. Kaya camera and action. Wapoy sala din. Ano sa ba? 4, 3, 2, action.
Mapisalaan ninyo.